Di lamang kay maapil sila sa delisting. Nga gihimo karon sa DSWD apan gisuspend sab ang ilang mga ATM mga kasama. Tagam ngano bitaw nga giprinda kay pao man unta mo ang kanang unod o kanang ayuda para gyud na sa inyuhang mga anak. Sa bagay mga kasama, unsa bay rason unsay hinungdan kana ang wa panato masayri gikan sa 70 ka mga benepisyaryo. Pero nevertheless, kung unsa may nahimo nilang rason nganong ilang iprinda, dako gihapon kining kalapasan mga kasama sa kasabutan. Tali kanila sa mga benepisyaryo o sa DSWD mga kasama. Dapat unta magpasalamat ang atuang mga 4-piece benepisyaryo nga naapil sila nga mudawat og ayuda gikan sa tuang gobyerno. Dapat mahimo unta sila kamo nga responsable sa paggamit niya na idapat na siya sa dapat-dapatanan sama sa pag-eskwela sa inyong mga kabataan. Unsay katuyuan, pinakakatuyuan sa gobyerno. Nganong gitabangan mo, gihatagan mo giayuda, pinagi sa 4-piece. Kana para sa inyuhang mga kabataan. Maalalayan mo sa gobyerno nga dili mo maglisod sa pagpaeskwela sa inyong mga kabataan. Mo nang ayaw ninyo usik-usiki, ayaw ninyo saguli o binuang ang kanang ayuda sa gobyerno pinaagi sa DSWD. May gani, wa mo pa sa kayong kaso. Okay, kung naitabo pa, maparihogin mo sa kapitan. Ani Kapitan Mariscal ug usa ka kagawa di sa Sinawilan, Matanaw, Davao del Sur. RMN